Kristo atong Ginoo.
sa gidaghanon sa akong mga buhok. Misanay ang saway na ingnan na nagdumot kanako. O Diyos, sayod ka sa akong kabuuan. Ug ang akong mga sala kanimo wala matago. Dili maulawan tungod kanako ang mga nangita kanimo. O Diyos sa Israel. Kanimo nang ato sa pusa pagkamay. Nahimo akong dagsa sa akong kaigsuunan. Ug lumalangyaw diha sa mga anak sa akong inahan. Kaya mapanalikod ko sa balay mo ng masilaw kanako. Kamay nga lang kanimo gidawat. Kung sakiton ko ang akong kalag sa pagpuasa, Ila kong tamahayon. Kung magsulog kog sako, ila kong katawan. Iliwasan namin ko sa kamahan sa syudad. Hindi mo kong alawiton sa mga panahon. Iliwasan
Jesus man o gisakit. Ang imong pagluwas, Ginoo, maoy nagsagop ka nako. Ay kiniusa kagasa nga makapahimuot sa Dios. Labaw sa mga hayop nga isakripisyo. Ay ang kabus gidungog gayud sa Ginoo. Dili niya tamayon ang mga binilanggo. Kay ang Diyos muluwas sa Siyon, ug mamatugod ang mga siyudad sa Judea. Ang mga anak sa iyang ulipon managiya kaniya. Ang mga nahigugma sa iyang ngalan mo puyo dinha kaniya. Kung ako isa na gikan sa yuta, unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Ebreyo. Busa, ligunon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga atua sa presensya sa Dios.
si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mubatig kaluoy sa atong kahuyang. Kinunua usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang matag Pangulong Pari gipili ug gitudlo sa Dios gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tawo. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sa makanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siyag mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios maoy magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili gitudlo siya sa Dios ug giingnan. Ikaw ang akong anak, na imo akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan. Ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha, ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ug ang Dios nagpaila kaniya nga Pangulong Pari sa laray ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Bisan si anak sa Dios, si Kristo nakakatun sa pagsugot. Ika niya tung iyang mga giantos. Sa dinhi pa siya sa yuta, naghalad siyang mga pagampo. Dinuyog ang kusog nga pagtuaw, ug nahimo siyang
paubsanon. Sa ingon nga gidungogayod ang iyang pagampo. Ikaduhang pagbasa, gikan sa sermon sa pagkabanhaw ni San Melito Sardes, Obispo. Daghan ang gitagna sa mga propeta may tungod sa misteryo sa Pasko. Si Kristo mao ang misteryo. Iya ang tanang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Alang sa mga tawo nga nag-antos, nanaog siya sa yuta gikan sa langit. Misulob siya sa atong pagkatawo, o gikan sa tiyan sa uska ulay, isip ug tawo siya nahimugso. Tungod kay lawas sa tawo ang iyang naangkon, lawas nga sulon kanunay sa daghang mga kasakit, gumikan sa sala, iya usab nga giangkon ang mga kasakitan sa tawo. Tungod kay kini sila dalaman sa mga balatian sa kalag ug lawas, iya usab kining gibuntog. Ug sa gahom sa iyang espiritu nga dili matandog sa kamatayon, gilaglag niya ang kalaglagan sa tawo nga mao ang kamatayon. Samag kordero, siya giguroy sa ihawan ug giihaw. Ug didto gibayran niya ang utang nga maoy sinugdanan sa atong pagkaulipon sa kalibutan, ingon nga kaniadto gibuhian niya ang Israel gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Gitangtang niya ang atong pagkaalagad sa yawa, ingon nga gipalingkawas niya ang Israel sa pagkaulipon ni Paraon. Ubag patik nga espirituhanon, gipatikan niya ang atong mga kalag, ang atong mga lawas usab, may lakra gikan sa kaugalingon niyang dugo. Ang kamatayon iyang gibutang sa dakong kaulaw, ug ang yawa iyang gipaminatay ingon sa gibuhat ni Moises kang Paraon. Gigunob niya ang sala ug gikuhaan sa pagkadautan ang umaabot nga mga kaliwat, sama nga gisakmit ni Moises ang mga liwat sa taga-Ehipto. Walay lain kundili siya ang nakahatag kanatog kagawasan, puli sa kaulipnan, kahayag, pulig kangitngit, kinabuhi, pulig kamatayon. O puli sa pagkadinaog-daog, nakaangkon kita gingharian nga dili matapos. Gihimo kita niyang bag-ong kaparian, mga katawhan nga iyaha lamang hangtod sa hangtod. Siya mao ang Pasko sa atong kaluwasan. Gawas niya, walay nakahimo paglahutay ni atong mga pag-antos ug kapaitan nga nahimong mga pasiuna sa iyang pag-abot. Diha ni Abel siya gipatay, diha ni Isaac siya gigapos, diha ni Jacob gibihag ngadto sa layong dapit,
Diha ni Jose, gibayluag sa lapi. Ug diha ni Moises, gibiyaan hangtod mamatay. Diha sa kordero sa Pasko, giihaw siya. Diha ni David, gilutos kanunay. Ug diha sa mga propeta, nahiagom sa mga pasipala. Siya kadtong gianak sa uska berhen, kadtong nagbitay sa kahoy, kadtong gilubong sa yuta, kadtong mibangon gikan sa lubnganan, kadtong mikayab sa kapunaw-punawan. Siya ang kordero nga nagkahilom lamang, ang giihaw nga karnero, ang karnero nga gipahimugso sa matahom nga inahang karnero, si Maria nga ulay. Gisakmit gikan sa panun, siya giguyod ngadto sa ihawan. Gisakripisyo sa hapon o gilubong sa gabi. Didto sa kahoy, walay bukog niya nga nabali, niadtong yuta ang iyang lawas wala makaila o kadunot. Siya lamang ang nabanhaw gikan sa mga minatay, o gumika niya ang tawo makabangon pag-usab, gikan sa kahiladman sa lubnganan. Ang tanan nakasala, ug busag ikawan sa Dios nung himaya. Kita naluwas, tumikan sa grasya sa Dios, ug sa pagbayad nga gihimo ni Hesu Kristo. Hinimao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sidlak nagikan sa imong trono,
mga kerubin, hayagi si Ibrahim, den amin ug Manase. Sa
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Ebreyo. Ang nakita nato mao si Jesus, nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel, aron pinaagi sa grasya sa Dios, magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga maoy nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang sa paghingpit kang Jesus, pinaagi sa iyang pag-antos, aron ang daghang mga anak makaambit usab sa iyang himaya. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Archbishop Joe, mga igsoon ko mga kaparian, mga kamadrihan, mga seminarians, mga pinangga namo nga mga parokyanos, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Nganong doon na may pag-antos, nganong doon na may kasakit. Mao ni pangutana nga dili sayon tubagon. Unya makapangutana ta ani sa mga higayon nga aduna tay minahal sa kinabuhi nga mag-antos. O labaw na kung kita mismo ang mag-antos. Kagahapon, nagmisa mi sa buntag dito sa prisuhan. Pagkahuman sa among misa, miagi mig restaurant nga gamay daplin sa dagat aron mamahaw. Nya samtang na mangaon mi ang tag-iya sa maong restaurant nakabantay tingani nga pari matingani ni o obispo baka ni. Pagbarog nako miduol sa nako kung babae nga tag-iya. Nya mingon siya, Pader, kanang ang akong papa bag-o lang na uli gikan sa ospital kay doon na siya cancer. Mahimo ba iampo nimo siya? Nakita nako ang panagway nga puno sa kasubo. Ug ako siyang gipangutana, asa man ang imong amahan karon? Siya nga naa sa among balay. Iko asa man inyong balay? Siya nara diri sa likod. Ug ako siyang giingnan kanang mahimo ba moadto ko sa imong amahan? Makita nimo ang kausaban sa panagway ba? Nang murag ning lamdang og kalit. Moadto ka, Pader? Kung moadto ko, kay ako lang siyang iampo. Mag-pray over lang ko niya. So among gisulo dito sa balay. Nya nakita na ko ang iyang amahan na nagniwang na in town. So akong gi-pray over. Makita gini mo ang kalipay nga di masabot. Ang kalipay nila ba sa ilang panagway, apil tong ubang mga igsuon sa balay. Paggawas na namo, ning bayad na si Padre Ado sa among gikaon. Di na siya pabayron. Makita po nimo ang panagway ni Padre Ado nga lamdag. Pero maay na lang kay iyang gibayran. Namugos si Padre Ado nga mubayad. Tungod kay sa akong pamati, mao ning higayon na nga nanginahanglan sila og kwarta para sa ilahang amahan. Ang igsuon, akong gi-share kana aron masabtan nato ang
katuyuan sa kasakit ug pag-antos ni Kristo. Karong adlaw diha sa pagbasa sa sulat ngadto sa taga Hebreo, gipasabot kita nga si Kristo nag-antos tungod og alang sa atong kaluwasan, tungod og alang sa ato nga kahimayaan. So ang iyahang pag-antos o kasakit, adunay tumong, adunay katuyuan, ang atong kaluwasan. Ug niining mga balaang adlaw, ning maong semana, atong makita, ug atong masinati, ug atong mabati, ang maong makaluwas nga lihok ni Kristo. I hope masabtan ninyo, no, kay kini man kong liturhiya, para ma-appreciate nato ba, ang liturhiya dili lang usa ka paghandom, kundili usa ka pagpahitabo ug balik sa makaluwas nga lihok sa Dios, aron nga ang grasya nga magsumikad niini atong maangkon ug madawat sa paagi nga misteryoso kaayo. No? Niining atong panahon ug kahigayunan karon. Mga igsuon, makahuluganon kaayo para sa daghan kanato kining maong mga panghitabo. Tungod kay kita mismo manggod, no, karon doon naman sa tay gipas-an nga krus. Gani daghang mga krus sa kinabuhi nagkadaiya, no? Ang uban krus sa kapobrehon, ang uban krus sa kanang mga relasyon nga nangaguba diya sa pamilya, diya sa atong gamay nga katilingban, ang uban krus sa inostisya nga kasinatian tungod sa ilahang kahimtang, ang uban makasinati og pagbudhi, ang uban sakit sa lawas, ang uban sa espiritu, daghan ang adunay mental health issues, depression. Ingon ni ana, lain-laing mga krus, no? Nya makapangutana gyud ta ngano man. Nanindot kaayo kay wa man ta tubaga sa Ginoo sa pulong. Kundili iyatang gitubag pinaagi sa pagdawat mismo sa krus. Siya mismo misinati sa atong kasinatian. No? Ug para kanako, kini ang makapagaan, no, sa atong pag-antos o kasinatian. Kanang masayod ta nga, wa ta mag-inusara. Adunay Dios nga nakig-uban nato. O kinisad ang imbitasyon para sa matag usa nato. Ang Dios nakig-uban nato, hinaot nga sa atong pagpasaan sa krus, makig-uban sa daniya. Dili nato pasanon ang krus nga mag-inusara. Ato kining pagsaanon uban kang Hesus. Ug tungod kay mag-uban man taniya, hinaot nga atong pasanon ug dawaton ang krus uban sa kamapaubsanon. Sama kaniya nga nagpasaan sa krus nga malinawon, no? Unya hinaut usab nga kita mahisamang Hesus para sa uban. Sa atong pagpasaan sa krus, atong ihalad kining tanan para sa kaluwasan ug kahimayaan sa atong mga minahal ug sa ubang mga tao dinhi sa katilingban. Akong tapuson kini sa usa ka tinuod nga kasinatian sa usa ka benefactress namo sa seminaryo kaniadto didto sa seminaryo namo sa Cagayan de Oro. Kanunay siya magtabang namo sa seminaryo, pero ang nakatandon ako pag-ayo sa dihang nasakit na siya og cancer. Tungod kay ako nasayran, bisan dito sa ospital, ang iyang anak nagpaambit nako nga ang ilang inahan mihangyo sa doktor nga dili lang siya palabian og hatag og morphine. Nang morphine kanang pawala sa sakit bitaw.
Siya, hangyo siya nga, ug mahimo, lali mga panahon nga dili siya taga-ag morphine. Tungod kay gusto niya masinati ang kasakit ni Kristo. Niya gusto niya nga ihalad kining kasakit alang sa mga kaparian. Pagkanindot, nga iyang gibuhat ka na tungod ug alang sa mga kaparian. Sayod ta nga ang atong kapag-antos kung atong ihalad para sa uban, mahimo kining mabungahon ug bulawanon. In the eyes of God, no pain, no suffering is wasted. Pinaagi sa imong kaugalingong dugo, O Ginoo. Gipabalik mo kami ngadto sa Dios. Gikan sa tanang tribu, pinulungan, katawhan ug kanasuran. Sa
Ang manluluwas nagantos na matay o gilubong alang kanato, aron kita usab mabanhaw. Uban sa gugmang tiunay, simbahon nato siya sa atong panginahanglan, ato siyang ingnon. Ginoo kaluy-i kami. Kristo among manluluwas, ang masulubon mong inahan, mibarog uban kanimo, sa imong kamatayon ug paglubong. Kung kami usab maguol, himua nga kami makaambit sa imong mga pag-antos. Kristo among Ginoo, sama og binhi nga gitanom sa yuta, namunga ka alang kanamo sa langitnong grasya. Himua nga kami maglubong sa among pagka makasasala aron mabuhi alang sa Dios lamang. Kristo, maayong magbalantay, dina sa lubnganan, natago ka sa mga mata sa kalibutan. Tudloy kami sa paghigugma sa tinago nga kinabuhi uban kanimo ug sa amahan. Kristo, ang bag-ong Adan, misulod ka sa gingharian sa kamatayon, aron palingkawason mo ang mga matarong nga nangadto sa laing kinabuhi. Himua nga kadtong patay diha sa pagkamakasasala, makadungog sa imong tingog, ug mubangon ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kristo, anak sa Dios nga buhi, pinaagi sa bunyag kami gilubong uban kanimo. Pinaagi usab sa bunyag, mibangon kami nga may bag-ong kinabuhi. Pakitaa kami kanunay ni anang labas nga kinabuhi. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. O Ginoo, saway kinutubang kaluoy, ang pagigugma kanimo mao ang pagasantos, puna ang among kasing-kasing sa imong gugma. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo kami adunay paglaom nga gikan sa pagtuo. Tungod sa iyang pagkabanhaw, himuang matuod kining among gilauman, dinha sa hingpit nga pagigugma sa langit. Diin siya buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Daigo nato ang Ginoo. Salamat sa Dios.